Okay, mayong gabi karatong tanan mga supporters sa among vlog ni Ireneo Hinampas Jr. Unyi karon ka adventure nami karon diri sa balay kay naa mi buhaton karon nga kanang pangutanan na ho sa akong mentor, akong siya pangutan-on o kanang unsay o sa hinungdan nganong ni-appeal siya sa pagka-vlogger. Yakal Adventure, shout out ninyo. Daghang salamat sa inyong mayhunong suporta sa among channel. Yakal Adventure ato ng sugdan. Karon Renz, nakoy pangutana nimo. Sige, pangutana lang Kuya Renato, Adventurers, kay andam ko mutubag. Okay So, kanang before ta magsugod kay magpalaila sa buko. kanang sa di pa may magsugod ka Adventure, pailayla sa among mentor. So, mga adjong gabi, Luzon, Visayas, ug Mindanao, sa mga tao nga asa payamutang sa Ginoo, ug sa mga tao nga kabawa masurupog mo guys nga nay uban nga morning, good afternoon ug udto, so mga adjong gabi ug buntag ug sa akong tatanan. So, tara pud si Kuya Renz guys, so kauban nato si Renato Adventurer or Renato Kilaton. So, i-guess ko na siya karon kay nakoy sa mga pangutana sa iyang mga kinabuhi nga dili matubag. So, pasok. Okay, mentor. Mentor. Karon nakoy mga akong gipang suwat diri nga mga pangutana. Ato baga lang ni siya kay kaning pangutana ha, kuani siya kanang sa akong kabahin, kuani siya kanang mangutana ko nimo ug unsay mga part nganong sulod ka ani isip vlogger. Kay ako sa wa pa na makita ang vlog, usa po kung nagluluha nga kanang maayo ba na siya sudlan, di ba maayo. Unya karon at least nga napin ang uban nga napon sila idea sa mo sa nagsugod karon para napon sila yung mga pamaagi nga angayod nila nga sundon. Pareha po na ho nga question mark siya nga buhaton ba, dili ba. Muna karon nako yung mga gipang suot diri, ako ning ipangutanan nimo ato baga lang mentor Ireneo Hinampas Jr. na karon mga adventure diri sa balay. Okay, akong pangutana karon, kamo ni siya. Right, Renato Adventure marag taas mo siguro pa yung binta siguro. Mubura ni usa ni siya kasi mana mo humanak. Di si joke lang. Orang murag sa parang nato nga kay murag delikado murag napuso na po yung lista guys, murag isod-lisod mo English siguro po ni. Bisig English po na ha? Wa English, Bisaya ra ni Bisaya version. Sige, Bisaya version. Okay, ang una, okay, magsugod na ta. Mentor, Ireneo Hinampas Jr. Mentor po guys, oy. Ang wala siya mentor, ganun mentor man. Ang mentor, ang pasabot na siya nga, ang mentor, siya ang tao nga dangpanan sa mga tao na kinahanglan. Siya may kanang nagsugod isip vlogger, ang mga tao nga willingness nga makapot ang pangandoy sa hinay-hinay. Di man yung makuha mo dayon kay kung magtanong kag mangga, di man siya mamunga dayon. Di mo pa namisbisan. Murag gisinaw lagi yung agta, murag di ka makanan ni hapon no. Wa, karne magyugsod mo na nagsinaw. Mantika ka lang inasal. Ikaw man is birthday. So bitaw guys, Shout out yay sa nag-birthday karong adlaw. Okay sa Kanon pizza April kalimut na guys, April 3? nga April. Sa April. May. In May. May, guys. Sorry ka adventure ha. May 3. May 4. May 3. May 3, 2021, birthday sa among isikap masamong May. Bana ni Manang Rosela sa Puente, si Nong Mario sa Puente, shout out. O sa iyong pamilya, happy birthday Nong Mario sa imong ika-50. 50 na? 50 na. Wala po gyapon lagi sa. O bata pa, 50 ka tuig. Happy birthday Nong Mario. Sila may chance ka mga anak. Na mo gigisahin lagi. Basta mo ka nang Di ato lagi. Okay, ka adventure ka nang padayon ta. Alita sa ikaw ta sa atong topic karon mga ka-adventure. Okay. Alita, so good tas number 1. Okay ka nang sir mentorens. Okay, mentorens. Ang una, unsa may kanang anong kanang nagpursige man ka ni apil isip vlogger. Sige. Nagpursige.
guys, kung may tagpursige mo din na dyan na mabang guys. Kay kitang tao na mo dyan tayo mga panglimbasot sa itong kinabuhi. So pursige nga, may pursige ko sa pag-vlog. Kay na ako'y gustong himuon, na ako'y gustong kaputon. So na ako'y motivation. So ang number one dyan na guys na nagpursige ko is ako ang papa. Noon ta, kung siya baka namin ito makatilaw o lami-lami guys. Baka na makatilaw o kayahay yung kinabuhi. O nang ikaduha, makatukod mi og buwan ka na itong bahay dito guys na ito ko na kita kaya wala na katlapot. Kung ano pursige ko sa vlog. Okay. O nakita na to mga ka-adventure ang panitubag ni Minto Rins, mga punong niya apil siya tungod sa iyang pangandoy para makapot kay kitang tanan naman tayo pangandoy pero walang na ang pangandoy magkinahanglan na siya og kanang action na ay buhaton. Kay lisod man ang pangandoy ra nga nangandoy ra ka unya wa kay action, wa kay move nga buhaton. Sama ka nga mukaon kag mangga, wa kay kapalit og mangga. Unya nagunong na ka muka og mangga, unya wa kay gibut ga kay gitanom nga mangga. Di jud ka kakaon og mangga. Sama ra sa pangandoy. Ang pangandoy nangandoy ka, unya nakadungog ka nga makabut yung pangandoy anang butanga. Wa kay gibuhat nga mo. Kay ang imong una puro doubt, duda. Oh, in English to ba? English na duda eh. English. Okay, ka-adventure ay okay. Tuloy-tuloy ta. Okay, tuloy-tuloy. Okay, anto si kaduha. Sa mentorance kanang niagi ba pug ka kanang mga rejection sa imong kinabuhi? Oh, ginagawa ko rejection guys. The word rejection, number one is gugma. Joke na guys. Rejection guys, as a vlogger is daghan ka adyo ka nag-reject ka is mismo sa imong kadugo guys. Pero di jud balik kayan guys nga imong kadugo. May number one nga may imong bashers or rejection nimo. So, rejection nakakuan focus ang mga kuan like mga side na ho. Pero ako guys, wala ko na ko tagdang rejection. Ang rejection guys ay akong gihimog instrumento sa ang pag-vlog or ang gihimong motivation para magkuan ko guys kana magpadayon sa akong vlog. Okay. Mo na siya lig-on kayo nga iyang motivation. Wala man. Oh, ni Sir, ni mentor ni Sir. Ni mentor Rins ang iyang kuan, ang iyang motivation sa iyang kinabuhi nga ang mga pagsuway, mga rejection part na siya sa pagpaningkamot sa tao. Kaya nga naman, o wala yung giingon o di ka atubang, di ka kasugapod sa mga rejection, magunsa pa ka ang pangandoy pagkapot. Okay? Ikatulo ta, mentor Rins, ikatulo. Tara, question dai sir. Basta, sali ko si Mana ni. Okay, katulo, katulo. Kanang sir, kanang mag-vlog ka sir, nabay part sa imong kinabuhi nga mo padayon ba ka? Sa imong nanguna, nabay part nga mo padayon ba ka o dili na. Nabay nga na sir sa imong. So nadyo nga na guys, murag di pud ako mag-vlog nga na siguro ang usa may mapadayon ko or di nadyo nga na sometimes guys. Kana bitaw ang kuan guys kanang na yung imong kadugo ba nga mismo maay mo ingon nga iundang na kay walay mahimo nang pag-vlog kay wala sila kabaw guys kung naabay resulta ng butanga pero nagtuloy ko sa ang kagaling guys sa Ginoo nga naa jud resulta. So kuan pud guys kana po mo murag mo stop pud ko or ma-load down pud ko nga mo-continue ako aning vlog kana pong mga especially kana mga kwarta like kana mga internet mga gamit sa imuhang pag-vlog importante jud po na guys suma po na number one pud nga ngano mo padayon ba ko or di pero karon guys is padayon man gyapon pud ko kay dito ako sa Ginoo sa magalingon nga kaya ni naho og mura po ano na siguro ko magbag. Okay ka-adventure atong nadungog ang mensahe ni Mentor Rins. O karon ikaapat na ta ay guys unya Mentor Rins na bakay kanang plano nga i-appeal nimo ang imong magsuon sa imong nakita. Kasi means i-appeal nga ikaw ba silbi mo mentor mo auhag sa imong mga igsuon nga mag-vlog po sila kay ikaw may nakakita, ikaw may nakadungog nga ang imong padungan. Mabuhat imo nang buhatan ba? Dili na guys katong naipaman ba na o i-share ba na ho katong sa to share na ag
ang sa imong mga igsuon nga mag-vlog po sila kay nakita man murag nimo i-convintahay, i-convince nga Convince, na. So murag good guys kana yung opportunity na kay of course kinaunahan ka. So kung na karon guys nga mga tao karon kay tusi is to bilig naman pod. So mao nang ako is ang mga parents, ang mga ate, brother nga dito sila mo tuong nga resulta bali. So manang ako guys aning kamot ko nga nakarap na resulta guys imo gibuhat. So aning kakay so taman so manang nakuan guys nga agree ko sa kuan nga i-share po na sa mga magulang ko si ang naibawan ito pag-vlog. Pero depende siguro na guys sa imo ang brothers, sisters nga willing ba anang pag-vlog kana ba pay magsuon or kuan guys nga maawaw na sa camera ay ang nagkamera mo dagan mas camera unang nasiguro po nga na so na po siguro po yung opportunity nga uban nga vlog na po kay kwarta mo deni so nga na siguro po guys depende sa nas tao. Okay ka adventure mo toy wani mentorin sa yang mga igsuon giyan og kay ang kanibang mga igsuon di man magkapareha lain man ang sa willingness mooy tabangan kay iso ba uning magsige tagbiraon niya pabugat di ba buhian din na siya. Okay? Ugutin mo. Okay ka adventure. Ano na si kalima? Kalima Okay. guys. Kunya karon sir mentorins kalima. Ipunan ka. Mag-loading din guys. Pero nakita na to ka-adventure ang pagpursige ni mentorins sa ikalisa sa kalima. Kita na ba ni vision na ba nimo ang imong padungan na isip vlogger na kanang ang anak vision na nakita na ba nimo ang padungan ang sa umaabot sa imong life. Murag karami pangutan na guys, murag lisod ko ka. So para na guys is murag baon na jud ni guys kay di man siguro pud ako guys nagsugod sa ginagmay. So nagpasalamat ko sa Ginoo guys ikipasud ko aning butang or trabaho So kaning vlogger guys dili pud ni siya kanang naay sadyon or kanang kuan ana kaning vlogger guys is trabaho pud ni siya sa mga tao. So kani is murag nakita jud na ako guys nga murag i-set na ko sa Ginoo guys wala ay kay butang rin kay tabian mo sa kamera. Murag ano siguro ko guys murag mga dyan destination siguro ba pero naay joy time siguro po guys yung Ginoo nga ay si Ren sa laing opportunity hatag so kung naay higayon siguro guys kataga akong laing opportunity sa Ginoo nga kanang mas dako pa dani alam kung i-accept kung nabubot ko sa Ginoo kung ora jud ang destination nga gihatag sa Ginoo ana bang ipadayon. Okay mga ka-adventure mo to siya Lugog ang utok guys. Okay, ari ta si ka unom. Oh. Pandali ko ang 90 ka unom, 94 na lang ka. 94 asa man sir. Oh, 94 na. Oh, joke lang ka adventure. Okay, mga gamo po ka ba yun? Ikaw unom. Okay, yes. Sa imong papilion ka isip vlogger o Pilion sa kanang kuya po kung dili. Papilion ka mo pada og naay tawo nga mingon nimo nga naay mo pa eskwela nimo o mo vlogger asa may mo Wala di sulo pag sir. Uy mo pangutana. Isa ni kuha nimo. Isa nimo no. basa sige to lang Grabe yung papilion ko mara man gugma, mara man utok or kasing-kasing. So papilion ko na ko guys ni Renato kung sa eskwela ba or sa vlog. So karon guys sa panahon na karon. So kana mabasic panahon karon na may mga ana-ana lagi. So ako dyan pili yung vlog. Guys, kung magpili ko rin sa pag-eskwela guys, inoon po guys, wala ko sa panghambog pero nakagraduate ko grade 12. So murag sakto-sakto na siguro po ito guys kay bahala na ginunay bahala na ako. So ako pili yung vlog kay murag nakita na or na-feel na nga murag mao na mag-unique. So ako kaya murag mao dyan destinasyon yung makita o something. So Adyo piliyon ang vlog kay nakita jud na ako nga dako og opportunity nga makuha aning pag vlog. So okay ang tubag ni mentorins. Okay, ay tas ba sa dito pito na ta ka-adventure nga pangutana sa atong mentorins. Kanang pangutana ikapito mentorins sa tubag sa imong pagkabutan, pagkamaayo nga tao, kanang og naay mga tao nga mudol nimo sa manaw nga magpa-support, andam ba ka mo support?
Wait sa kamera maor kita guys. Nay pinado ganas atong background sa likod-likod ng mga tao no. Pero dito makita ninyo guys kada hagtawas likod. Okay na ka-adventure sa pagkakaroon sa among kaniris karon diri sa among gibot diri pag mukbang. Kasi mukbang nato kay mukbang. Boy mukbang pero onya tatawag basig na ay kanang matag. di basig na tikim. Di ada tong mukbang sa likod. Guwapa na sa likod guys. Kanya na aylo ka-adventure na may mga viewers, mga guests nasa likod. Oh, nasa likod. Sumunod to, puta na. Okay, pumunta na. Katong mga tao nga muduol nimo magpa-support andang baka mo support po nila. Of course. Alam sa mga tabang guys, especially sa mga kanang small YouTubers bitaw. So, di na mo siguro pud ako guys ag kanang naay nangandoy nga makapot anang butama, nasa ko ubang tao nga nangandoy pud nga mo abot anang subscribe kay nga 1 million, dollar kay nga 1,000. So, yung tabangan guys, ang isa ka tao kung na po siya willingness anang butanga guys, kung isa ka tao gali di siya willingness anang butanga di ko siya nagtabangan, especially na rin mo Renato, di ba? So nagpasalamat po Renato Adventure guys or Renato Pilaton kay nagposili po siya guys, so ako naghandong nga maabot niya ng pag happy na siya monetize, so atong i-advance congrats siya naging panita kay so willing jud ko tabang sa tao guys nga na po siya willingness na makaibaw anang butanga. Okay, ka-adventure mo to ika-pito nga atong pangutanan sa atong mga viewers no. Okay lang nanaw atong mga viewers na Dahil nag-imuto rin ako ng video dahil nag-usama na. Okay, ano kasi ka-walo o nobintay ko na lang. Nobintay dos kapangutanan. Okay, ka-adventure ano kasi ka-walo. Okay rin sa imong pag-vlog usahay ba nga na ipag-vlog nimo nga samtang nga nag-vlog ka nga makay mo na kasi mo na kinsa kay mo support na nga kasi mga pang-load basig mo na kay load ano kay kasagaran nga nag-uban nga nagsugod karon nga vlog mingon siya nga di mo padayon kay white daghang alibay ba sa imong sitwasyon sa nakita na kung pangutan ka na belit wa ba kay nagunaw na mag-alibay ka nga di ko padayon sa vlog kay wa ko anong butanga ano ba sa alibay ka lang alibay means dagan kang alibay nga di na lang ko mo vlog kay kanang tungod sa wa ko'y pang gasolina ilakaw ako'y motor ilakaw di ko mulakaw kay init uwan mo na siya alibay So nakatry na ko anak nga mo kuha. o nakatry na ba ka nga di na ko padayon ani kay hago man ini wa tay sakyan wa tay pang gasolina wa tay pang prete wa tay pang load nakatry na ka na. For me kanang wa ko nakatry nga na kay kuan guys kung naadyo kay kana bitaw porsige o naisalig sa Ginoo nga kanang butanga kung musud ka ng butanga guys as YouTubers kung isud na ka nag-start na ka nag-jud ka mo start depende siguro kung nas tao guys kung magporsige siya kay ako guys katiluod lang kabamas nga to adventurer nga wala jud ko nag-support guys. Nagpasalamat jud ko ni Renato Adventurer pero di na jud makita ninyo guys katawunan ko. So, sa akong kasing-kasing guys, si Chadoy mismo mga tiglood nato. Lagi ka naman itong kuhaan ka nang kita ma-expect is ba nga na mo abot nga load kita na. So, siya po mismo po may kauban na guys sa mag-vlog-vlog. So, wako baka suway ana nga mo muundang mo ng vlog. Wala doon suway kay nakabapos ang kagalingon sa Ginoo nga naasi sa mo tabang na. Okay, ka-adventure, atas ika, di na ito lugar ka-adventure, atas ika, Karami tumatis yun na mga kubo. kasiyam, oo. Karon, mentorings, if na ipangitabo nga, di na ito matag-an, if na, maka-bigay example nga, madisgasya, matumba ka sa motor, o sa may kanang, imunaw na kanang, makaingon ba ka nga, di dilalim ang pag-vlog, muundang na lang ko kay didilalim. So madiscuss sa kita ay untang na ko kana discuss ako na. Oo na ana. Try na ko sa nga na. Nakatry na ka na. Kita kana discuss na matari agi no pero looks na ko ato guys. Oh, gibiyan ko nimo. Gibiyan na guys nag-driving mo magbuta. Kita. Looks ko pero nato nakatry ko nga mo garasa. Nga umakras. Nakatry na ba ka nga magkano nga didilalim ang pag-vlog kay anay part kay nga madisgrasya ta. Muundang na lang, di na lang. Wag yapon ko guys kay Yes, ka-adventure. I'm always positive jud guys, wala jud ko negative. Kung Okay. ang channel guys kay pinangga jud na ako guys, kung sa may mapangitabo sa mga ang mga kadugo dinikahan diya magpadayag ko sa vlog guys. Okay.
Gabi hugot ni Mintorens, Hinampas Junior Official. Mga ka-adventure, grabe. Karon makita ninyo ang grabing pagpursigi. Uy, asa may mga tawag ipalimot ni mo antang. Unya na. Timbon ra na. Ha? Timbon ra kay Juan kanang Kiuhaw ka ha? Break sa. pag-iuhaw. Okay, ano na tas ika na po. Ay kalas na ni nga pangutana ni Mintorens. Karon Last naman next question, sir. Murag bukod ni Ado. ang last nga pangutana ika na po. Okay ka nang sa imong kabataan-on Renz. Yung kabataan-on. Nakita ba nimo ang panglantaw nimo sa imong kaugalingon nga mag-success ka sa imong kabataan-on? Kaya ang kabataan-onan karon, paman kanang ang ilang mga target, mga plano lahi sa imong target kay ang uban as kanang mga barkada, inom-inom, asa ng mga usapan ng mga pandiha nasa layo sa ilang pamilya, kanang layo ang ilang panglantaw, dili sila na wasa maglantaw sa ilang ugma pag usawa abot. Pero sa imong sitwasyon, nakita ba nimo ang imong panglantaw sa imong kaugmaon? No? Siguro mo nung guys, oy, napaglantaw sa kaugmaon, nakita ba na ako? Para na ako guys is nakita guys kay wala gito kanang basta motuo ka mosalig kas Ginoo mosalig kas imong kaugalingon nga kanang buta nga makuha siya nimo. Pero guys, ang Ginoo guys dili man siya mohatag dito. Ang Ginoo dili siya mohatag dito. Sunod ni mga challenge kay imong imong atubangon kung kaya ba nimo, kung dili na kaya nimong kuan guys. Kung dili nimo kaya ang gihatag sa Ginoo nga challenge, of course madawon jud ka di makuha ng butang. So ako lang guys, di na po na sa tanang po nga unta kung namoy gusto or willing nga makuha ang butang o musud ang butangan apa jud mga challenge nga ihatag Ginoo. So kanang challenge siya guys is dili pud mo hatag ang Ginoo og challenge nga walay solusyon. So naa jud po na solusyon may hatag sa Ginoo kung sa lang jud. Sa bawang kamera, mura kamera. Okay, kana ka-adventure, okay, daghang salamat Mentor Renz, Ireneo Hinampas Junior Official. Daghang salamat sa imong mga tubag sa akong mga pangutana. Okay, ka-adventure, daghang salamat kaninyo sa mga supporter na ho. Shout out ko sa mga ni Ma'am TC Cotillas Pelisilda. Ma'am, shout out ma'am, daghang salamat ma'am. Unya kang Ma'am Bit Castillo. Nakalimot na masay. Iswat lagi na sunod kasi di ka makalimot. Net, Net, Ma'am Net Castillo. Shout out Ma'am Net sa inyong suporta nga wayunong. Okay, ka-adventure, daghang salamat og ang Ginoo magauban ka nato. Og salamat sa akong mentor nga sa pag akong invite siya diri sa balay. Nangaon pud mi na diha poy among gipangsugba nga buwad. Napoy murag taas-taas murag hutay. Oh, napoy orang color. Busy ang artist pansit kan. Mahilis makapagsugba yan. Mahilis na to. Mahilis na to. Nya nagsugba mi kay nagbuwad ka adventure. Okay, adventure, daghang salamat kanyo. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Rinaldo Adventurer. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghang nga video. Daghang salamat ka, adventure. Pizza! Ma'am Ginadia Palmiro, salamat ka doon sa Ay, ma'am. pag-abi-abi, ma'am. Salamat ko. Na-enjoy pag ka-adjud biligi, ma'am. Susubi ka. Amazing! Ikaw dito tag-iya, sa gwapa ka-adjud po. So, daghang salamat din mo, ma'am. Mr. Armis Palmero ba to? Lorito Tubo ang mister niya. Sige. Oh. Salamat! Okay, daghang salamat ka, adventure. God bless.